dito Amerika. Makasisirap. Ha, tumawag ako. O, si kama nagsurak ka. Kikikikikik. Tut. Kirikikik. Tut. Sagutin mo na, lupa Nasagot ako. ka. Pagkabasulak pa yung akwa. China punta silpon mo. O, apay yan. Tawag ka. Yung mo. Ay, isip pa mata kamera. Ni apay data na silang dita. Balayo data manay. Haan, basta ikwa mata. Ada na pintas. Ada na mati nga magpasama kay bakak kinyang. Ng alegor di pusipus ko. Nahay! Naabaw ko na ano na pura nga santo ninyo si Kamagaya. Apay yan. Yung bagak. Ay, naingay. Pag-awit ka. Apay ta pagawitin na ka. Babakasyonak pala dito Amerika. Nasukalan namin ni Papa. Oh. Ni kwarto na. Apay yan. Natigok. Natiko. Natayaw. Anya yung patay na. Na-stroke. Oh, lastog. Animik ni Papa. Dati Disimbre, anak nga anak ti Bumbunyag kas kada kakasar. Oh. Sili mo nga sili. Sili nga. Silipin. Oh. Mayamang ka ba. Kisurupot pala ni Papa. Oh, take out, itabtaba nga sinamaid. Oh. Sili nga sili ka raw, silipin nga silipin, itabtaba. Oh, isa ting patay na. Patay na. Alingar tagawi na dita. Balawang. Nabangsidon ni Papa, talungal daw na di kwartaw. Ipapur mo ka no di bagbagina. Ay, ipakrimit ko. Alingar Wala na dyan, krimit. Agi pa itak ti 30 mil pagpakrimit mo isen ko tataji kwartan. Sige, Sige garod. Ipakrimit mo ah. Wow. O ale gawit ako. pagsabatan mo niya ka. O si kamano sa bata na jiting nga bye bye. Ale datuyak kon balawang. Dati mo ni Papa, nakajar. Nyamot to nang idiswam tatalungon ni Papa ay jar ni Papa. Kaya basta tatan ah. Monoblock. Wo, hala, mital. Mital. Datuyak kon balawang. Yang ita mo. Iban me. Inayagan mo tangi sira, madadaan. O ako na madadal di kumatang kami mambaron mayamang garo. Guyod-guyod na ti maleta. Kasano kadakol nga balita mo? Nakita mo? Haa. Kung kuna lang. Ako, uray ka! Natayan ka na karuta, nagka-artista ka pa ilang, awan mo luwa, magsangsangit ka! Oh, abay artista di jay. Kinukasta ti sangit ti mayaman aputen na mga nagsalo yubutag na winumatin na ti katay na nga makita ti makilamlamay. Kasjay nga sangit ti mayaman sosyal. Abay nga itagot utoy matati jar ni Papa. Naina! Agar aruyo man. Naina mo rin padalang! 30 mil. Amok ka din nga ti pagpakrimit na ta, 60,000! Oh, Lo 60,000 ko matintad mo kanya, tustad di amang mau! 30 mil mo lang intad mo di hapkaw niya! dahil narakit mo to sino ni Papa. Nagalas ka nga binukal ka talaga. Di ka pala inutang di 30 mil. Inarabit mo nga to sino ni Mama ni Ama. Milyonaryo kayo! Apay kami nagkagamitan mo kanya, awan tiwalang kanya gamay! Rupa pa ilang awanon. Ay, kas gatik sakit ti mayaman! Buwan kasi di sangit ti mayaman aputin na kasagsa sa idduklaag. Ay, kas... Kasla kurang ti inom kasjay. sige, kapag ka magi Singapore data. Singapore. Yan. Ay agabay ti Singapore kun Amerika. Kung makita mo pag-ibapa, tanganong lang, isaw. Ang alay di tuya. Ay kasagaan ti Singapore da Palmira da. Handa mo, tungang. Tumawag ka, Mal. Oh sige si kama nagsurak ka. Kiriring! Hello. Kiriring! Hello. Magriring pa ilan! Ayan. Kiriring! Hila pa yung manet at tumanawag ka. Ay, naingi, nagawid ka! Di pa nalnalbas si kontratak dito yung Singapore. Pag-awawidin na ko. Ay, nalatayo ni tatay mo! Nay, apay niyang patay na. Nakaganti ko daw! Na? Nakagalak kuton na tayang. Pasano data nga kuton sa Rimulyaw? Napanyital-talo ni Amang Mau! Oh. Uwan ko lang! Uwan. Uwan, data nga kuton! Magkasabat ti ulog! Oh. Data nga ulog, dinilpato na di kuton! Data nga kita na isapit, yung tiramrami, data nga kuton, kingingiwa na! Data nga kuton, kinagat na, di ramay, titangan ni tatang Mau! Ay, natawid nga basol. Aling nga tagawid na dito balawang. Mag-isang pagka-chocolate! Wait. Sabaw! Wait, sige, gawid ako. Aguro ka, sarado na ka di ti panikay! Wait. Awan tricycle! Kanya pagsaba mo. Kuliglig! Na? Bahala ka tuplite! Datawid, ito gaw ti kuligleg. Wow! Nyamot tong. May sa tugaw ti kuligleg. Apay barbaro ti kuliglig ti balawang. Wow, O, sige ka raw. Gaputan di amot-amot pandar ti kuligleg.
Nakangisik ka mo siya yung pampilt kung makinita. Ngaina. Panang. Paano? Alay, drive ko na kay ko makita ni tatay ko. Ako rin ka man eh! Si Chocolate na lupit-lupit daw! Kami tag iyan naman ang chocolate. Ay, pay pawid mo, tungang! Ako rin katapat ni expert nga laks! Abi ka iyan ka pala Lax. O kamo matun dito mga Ilocano! Uri na ang kargana nga karton ti sabon kung kulkit kay apil tapay lang para turday display da! Ay kas jay. Uy, dagtuyak kong palawang! Lagi tilungon ni amang mo. Tata! Atoy, kamatag bantay ah! Wag bantaya mo ta. Bumaba ako yung ti tricycle. Umunog ako yung... Kuliglig. Ay, kuliglig. Umunog ako yung ti alad mi. Nya tatangay. Hindi alad mi karo! Ay, natatay! Ay, natatay ko! Ay, natatay ko! Nagbangsin ang tao Kasi na. dati mo kapos Singapore. Ay, natatay ko! Ata ako! Ata ako nakalap sa balik ang tao. At nawaitod ko lang tikit daw yung tatay ko. Ay, natatay ko! Di ka lang nadandabag-bagim. Umaka ka din na tatay ko. Ay, nadanong. Ay na! Buray ka ka magpatay pala ni amang mo. Matay ka pala! Na, tatay! Nalagtayaan mo dati lungon mo ang tatay ko. Ay, nakwadrada! Ang kadangan tilungon mo tatay ko. Awampay tiruangan na dahito ka. Mapimusay. Ay, laman eh! Ni amang mo tinataya nga siya! Pagkapasulak pa ikaw kang kanagang kayo na amang ko, tatay ko. Ngaina! Biro ka pa ti ruangan ti lumulan! Kadamaruangan tilungaw, tapos tupay tawa na. Napaalog ni amang mo! Abay, napurang eight. Napurang kuti ka kuti! Aya. Aguri ka! Ang supli ka di Singapura! Pasupli ka mga pasupli ta Singapore, sapay salary deduction. Naipupunan ni amang mo! Gusto niya dungaw mo! Dori ka ay, purtidisak pa yung mata ni tatay ko. Ano? Alay, pagay Singapura! Tatuyak Singapura, nagkarkaraida. Pagkarait ka! Wen, patras nga karaid. Tumawa ka man O, si Kama nagsurat ka. Kiriririk! Hello! Ingay! O, apay yamanay! Ay nakawit ka malaw! Apay yamanon! Latay man ni apong mula kayan! Nya! Nya ko nam! Latay man ni apong mga lakayan! Ay, nagpisti ti pulikong! Apay nga yung patay na! Natudaw! Natudok tay! Ay, ang mga permit tammi ni amang mga lakay! Nagkabawan na nga tammi sula, nagtubaw, nalsok niya marukong na, nag-suicide! Suicide! Aligor tagawit ang tabalawang! Guri ka! Awan magsamakit ka!Ag-commute ako! Nagkarayam ka! Nya nga gagapo! Naipurtidisto ni amang ko! Diyak pa nakadalaw! Oh, daka! Dagtamot siyempre, sa balyan nyo man pangikabilan lungon ni Papa ko. Una, madijay, mahalas sige, may kabilak kiti ko muna. Alay. Alam na kami ka pampamilyayo, si kamay katlong taon. Datoy na, datoy. Apay bimbasi mo, tatalungon ni amang ko. Natapay ng utak mo niya po nila riyata ka. Ay na, ama! Black! Napay nga, napay nga tayo paparutog mo ng ruangan. Natumba di alad me. Na, amang ko. Ay, di ka lang inalalad at tamakbakay. Ay na, amang ko. Ay na, mablagarudan. Ay na, amang ko. Danong. Ay na, amang ko. Amang ko. Ay na, pasado di kinabatit tilungon na ni Babak Ayra. Pati mamukin niya mo na. Ay na, isal-salatan da di timid mo ngay amang. Taplat ba tatulungon mo. Ay na, kurnos lagaruda. Hindi doon kakaray kay mo na amang masapar mo pa ilang daguay pa. Ay amang ko. Ay na, amang ka. Dapat Christmas light na datulungon mo. Ay na, amang. Ay na, Manila. Ay na, Manila. Ay ya. Animal ka! Ni amang mo nga lakay, tinatay hanga siya kulak na! Pagkabasulak pa ko ni amang ko, senior ni tatay ko, junior, tagkang kanaganda. Ay, namaat ka talaga. Sa paibaga na tayo lagar ni amang mo, nag-wifi lang tayo suya. Baka daman tinatalungunit pa ba? Naapay, ay ni amang ko. Nga dapay kang danda kakulay na niya dahil Christmas light. Kung ka, baliwan na tinatayan. Hindi ka baliwan. Ang ani amang mo, Yung gunam nakabali ay aso yaw, tinatay. Oy, nangagaga po pati aso, patong awam. Kanabiyang mati asaw. Di aso yung karkarupang pay. Taro
Manong taon nan. 38. Ah, che! Lastog ka. Gurka. 21 lang. Hanggang na tayo di asuyo tikwa. Ti sakit, natural death. Sinamalda di asuyo, tagitagal pampers. Nyamot taon. Dungawang. Tatagal alang ang lang. Ay na, sinamalda mo tan dati pangganakan nga aso. Tama, pangganakan niya, ukul-ukulan niya aso na yun, pangganakan. Bakla ka raw. Ay na, dinakdamal ka na di aso. May kakitaktakal di pampers ka no. Ay, krinanyulan damutan. Tay aso ba eh. Naurin magmamamti ka, tagot-gut mo akas ka nagitang tagal tinamagaan nga tabel. Ay naman eh. Ay na. Apay, nagkaro ka talaga. Apaya. Apay, nga isilpong pa, doon nagmamantika, gud-gud mo, kanagitang tanggal tinamagaan nga tapal ko lang, isilpong pa inagang ka. Kami nga tingwan mi ko, manil tinagan na. Ay, at dati tingmuin yung ang manilagan na. Di manok. May, nakakagapa pati manok mo. Kung, di manok ka raw. Sangitan na tanga manok. Napadalisan. Apaya tao na patalisan. Napadalisan ti pisong. Ay, nawanan dati manok min ang pangganakan na. Ay, naurin no ayam di amin nga tani ko ang kaskadakal karay kay titakki no ang. Ay, na manok ah. Ay, na manok. Ay, na manok ah. Ay, na manel. Ay, na manel. Kung may gagagaramaw. Ay na manok, ay na manok, ay na manil sa mukula. O, pagkabasulak pa kinimbaga. Kapuri ka, baliwad tan. Aming nga tingwan mi, manil tinagan na. Gunggunam nakabalis ako. Baliwad tan. Di ka baliwang. Ipakinap ti madlang people no kasano ang sigarilyo ti may nga mayaman. Mayaman. Wow. Mayaman ko ng may timat na sintrunan ti Grain. Kaya basta mayaman na natong nga. Kasi apong at sigarilyo iti may nga mayaman. Uyo po yung mo, tagor talikog ko. Sigarilyo ti may nga mayaman. Ay, sophisticado. Naglente daso, utong ko na daso. Pang mayaman. Mayaman. Wen. May sapay. Ay na! Ay, nababtuwa! Hindi na babtuaw. Ilabaw! Abay ta na babtuaw. Nalangabot na amo ang iwa mo! Nagprasa mo. Kasano nga imat, sigarilyo iti bakot. Nga tumutungay. Kayo ka, tabaka-tabaka ka, tumutong iti ta, palapalan ta ka, binalsay. Nakumitungay. Hanga sugal data. Bisyo lang. Basta ka. Nasakit, tinakop na nung makatungit, ti bakot ka. Sige ka. Sigarilyo Kasi bakot ako tungay. nga, agtong iti bakot, nagsig, sigarilyo.